Morning guys, mani amo kuan kanang painit sa kabuntagol. Na may nisuro diri sayo budbud ni bulanghoy. So mao ni siya ipalit ko balita po kabukit ang dami diri. So mao ni siya ipalit ko. Pang painit ba? Papalit ko ba tan ota. Mani mo ta guys. Kamuting kahoy na budbod. Ha, lami kayo bay. For the first time, so kanya nigikan ko kung kakao na nagbalik. Manimo, mga pi. Ang painit. Finally, sa pila ka tuig na ho na ning langyaw. Karon pa siguro ang balik ko balanghoy nga budbud. So salamat miray sa paghatod dire sa budbud balanghoy kay kung wa ka ni sorry di ko kakaon nga ni. So salamat kaayo. Og nangapin na tanin mo guys. Morning guys, manimo guys. Si mama nagkuhan si mama mais na kape, ako lanot sa kay dagway ani paris ani budbod po kung budbod ma Enggak lah. Enjoy ako ni guys. Ang timok-timok. Pero guys, wow, hindi kayo ba prabiyag Lubian makan. ang but ang kumitilaw. Ignore lang sa kamot guys kay ikang uling ang kusina. Ay bukalo. Ay mo kayo? Lamat na deliver. Nakakaunong bulanghon. Budbud. Magtimpla sa kaso. Kita makatong taga darday nga ang ani daytik. Duwa nga batik ako. Sige na tulis ba na atong misay. Taga asa to dito. Ako langot guys butangan ako katas. Taga marimuhok. Kagut nga atong badia. Pispan. Lake Pispan. Ulit ang lalo niya. Mahipos pa. Oh guys, dami kayong lanot guys oh. Muna yung style guys, kadalong agma makuha ko. Bisag maudtog, lung ako magkuha ko lanot kaya arong busog ko daan ni kaon ba. Ay ganyan, balangay guys oh. Favorito ganyan ako. 13 years kong makakaon niya. Pero nakakaon na doon. So, timing, deliver si Kuan. Silingan ako na mo. Nag-deliver siya. Makakaon sa taon ko. Kuan mo! Hey guys, mga guys. Manimo dahil. Manimo, mahulang lutong sudan. Lungag na ko, pero kung lutong sudan. Initon ka na. Ano lang palit. Huwag mo to guys. Bye. Thanks for watching. Kumain nga pag naban. Thanks for watching. Ano ba? Ano na kay? Mag-isod magkukugid og taas kayo. Bye. Salamat guys. Huwag ko nangagdama. Pagkagdasa ma. Ano ka guys? Ano ba? Hindi naman dapat magkaroon Ano ba? ng Dili na kayo hurot na. Mga anda. Gawin yung pagpagagda. Baito Sara. Huwag mo to guys. Bye. Thanks for watching. Busog na ko guys. Duha ka ba kong nahurot? Ito, i-video ka buo. Pwede na ko di umahaw. Ay, gracias. Ang lanot. Hindi ko na kaya ang lanot. Umaw na to guys. Bye, si mama ko pa na human kayo. Nagkisod sa gusap kay Wingi po. Loy ka daw, Wingi po. Nagkisod sa gusap. Kaya yung balang hulunit pa. Lamit mo siya guys. Salamat guys sa nag-deliver. Sa'yo kayo nag-deliver, nakapainit kami. So, pwede na kung di mamahaw kayo. Busog pa kayo sa duha ka balanghoy. Duha ka bulbuli ay. Hindi pa yung nabilin, di makubuo. Bye guys. Thank you for watching.